Pinagragsakan ni Manang yung tata. Putpuntot. Ang muya chikwa. Arte ka art. Arte ka lubong. Ti feeling mo ko. Kasla ka arte di impyerno. Kasla ingato ni Satanas di impyerno. OJT ba? Iti demonyo, iti lubong. Nagpudot. Hanga kaya ti electric pan. Ay apo, no, electric pan kalaong. Kasla ko ah. Kasla nga. Ti dragon. Ay apo, kasla mo apoy. Ti ipugso na. Ang pulos nga makabangar. Ay apo, kasla mo ti durong. Kasi siya natin. Nakapudpudot. Lalo pa nga pumudot. Nag-electric pangkat na napudot ti angin. Pudo mo ti. Pero isaruha na nga angin. Ay apo. Baglaga din na nakapundar kami ng ipasik ti aircon. Ayan. Wala. Lumamiis na una nga lamiis. Tapos, pumudo pay. Ti ulo. Manirabiyos ka. Launay. Pumudo ti ulo. Mga pampanuno. Tadumakil. Ti bayan niyo ti kuryente. No agerkon ka mo nga kinanayo. So, mauray mo ka na. Agpaypay ka. Ag-electric pang ka, oray 5. Nagagawa technique tayo. Ganda ba iti yelo, di talikod ti electric pan. At dapat nagaramit ti styro magpabilin ti yelo. Ganda ti yelo na isolbong ti electric pan. Tapos mabilis di ikas di ng angin. Maya mo, mano yelo. So, mano yelo. Ano ba mga ara ka? Panagrein na tayo ako. Agdigos ka ha? Igdigos mo. Bumabalin na ko mga agbabad ka di batya. Menodram. Awang swimming pool aya. Madimo. Quarantine may ngamin. Gumatang ka ti kiddie pool. Urahan kang kids. Agbabad ka ti kiddie pool. Kamot din. Yelo na, laminis. Ay apo, nagpudo mo talaga di Manila. Apo, bag ko na damagatangan ti ice cream. Niya sidik. Halo-halo ko ma. Niya, quarantine mo, madi. Gabuti kinapudo kay umang panuno ko. Kasi nung tagi-aircon di opisina. Nag-aircon ti mall. Ako mamimiss ko nga talaga. Lagi, awan ti gatangam. Awan palak mo nga gatangin. Bukang kala kaya mo agpasyar. Mapandi mall tanod palamiis. Lalo ko nagati pastoy na nakapudpudo ti panawin. Ay apo imalis sa magtan. Imalis sa magtan ti earthen. Haan sa amin nga may kailo nga planet from the sun. Sunsamo ti ka aba yun ti sanon. Pero malangat ako pang panuno ko. Pudo ang kaya electric pan. Ang kaya ti paypay syempre. Ag aircon ka agad madanagang kamot ti kinadakkel ti bayadam ti kuryente. Puta nga niya, balingat ang pakalbo. Yung baka dita ko ang tawag ko, dita ko kilala. Pakalbo na. Manang bitay kalbo version. Kinapudo. Laro.
Madamdamang agbidyo na ito mga sumarunong ta. Naalaag kape. Naalaag kape. Bye!